Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaon ikaw, O Ginoo. Netong panahuna sa 15 ka tuig sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato maoy gobernador sa Judea. Si Herodes maoy nagmando sa Galilea. Ug si Felipe ngayang igsuon maoy pangulo sa kayutaan sa Itoria ug sa Traconite. Si Lisanias maoy namunuan sa Abilina. Ug si Anas ug si Caiphas maoy mga pangulong pari. Niining gayong panahuna, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga Awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibo kayutaan nga kasigbit sa suba sa Jordan. Ug nagwali siya. Siya mingon, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasaylon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon, may nagsinggit dito sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agian. Abunuhin ninyo ang tanang libaong. Pataga ang tanang bungtod o bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan. Hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. Ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Daingon ikaw, O Kristo. Paglingkod palihog. Mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, duwa na kakandila ang nagasiga. Nagpasabot, musulod na kita sa ikaduhang simana sa atong pagpangandam, sa atong nasinati nga pinakamalipayon nga panahon sa atong magtutuo. Apan mga minahal ko mga igsoon sa Ginoo, pangutana. Sa mga bungol, no problem. Sa mga nagpabungol-bungol ra, bahala ang Diyos kaninyo. Ang pangutana. Doon na ba ka Diyos? Kining atong gituwa nga Diyos, buhi man ni.
Kung dunay Diyos o buhi, dunay siya'y plano. Mauna, ang Diyos nga atong gituhan, buhi siya o may plano siya. Kung ang atong Diyos nga gituuhan, buhi o may plano, dili yun kita nga iyang mga binuhat, mangahas pag-ingon, your God is stupid. Ang makapangahas, magsulti niya na, our God is stupid, mas labaw pa siya. Busa mga minahal ko mga isun sa Ginoo, doon na kita'y Diyos nga buhi. Ug may plano alang sa iyang kalibutan, nagiangkon sa iyang mga binuhat. O kini mga binuhat, mga minahal ko mga isun sa Ginoo, sumala sa akong gibasa sa Santos nga Ebanghelyo. Netong panahuna sa 15 ka tuig sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato, maoy gobernador sa Judea, si Herodes may nagmando sa Galilea, o si Filipe nga iyang igsuon, dynasty kini. Maoy pangulo sa kayutaan sa Ituria o sa Traconite. Si Lisanias maoy namunuan sa Abilina. O si Anas o si Caipas maoy mga pangulong pari. Unsa ang misyon ni Juan nga magbubunyag? Ngano gitawag siya magbubunyag? Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, paminawa ang laing ebanghelyo. Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo o Sadusiyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, mingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga nanginulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo pagpanghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Diyos makahimo pagkuha nining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinagi sa tubig aron pagpakita nga naginulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako ug dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya nigo nga igpapalit
aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo dito sa kamalig. Apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Mga minahal ko mga ison sa Ginoo, kapila na kita makadungog ni ining awhag sa Dios. Apil ka mo tubag ni ini. Dili lang kita magsigi pabungol-bungol. Dawato man nato ang hagit sa gipadala sa Dios sa wala pa magsugod ang atong Ginoong Hesukristo. Maghinulsul na sa dili pa atrasado. Mga minahal ko mga isun sa Ginoo, inautunta na sa atong pagpangandam nining atong kituuhan na unta ulihan na nato ang atong pagtuo sa tinuod nga may nungdanon nga pista sa atong pagtuo mao ang Pasko sa pagkabanhaw. Ang atong Ginoong Hesukristo nagpakamatay na tungod sa iyang gugma o kaluoy alang kanatong tanan. Mga minahal ko mga ison sa Ginoo, timan-i. Labi na nining panahon karon. Unsa nga panahon? Pangandam sa mga gamhanan. Kuno sila ang makaluwas sa kalibutan sa mga problema. Unsa ang mga problema? Apil ka mo tubag niini. Unsa ang problema sa kalibutan? Ang mga hambugiro. Apil na ang mga babae, hambugirasan. Ang mga mapahitason. Ang mga nagapatutuo na sila gamhanan. Busa mga minahal ko mga isun sa Ginoo, timan ang pagyud nato nga ang atong Ginoong Hesukristo may pagkapolitiko. O timan ang kinaiya sa politiko. No permanent friends. No permanent enemies. Only permanent personal interest. Ang kalainan mao ang atong Ginoong Hesukristo, ang iyang permanenteng personal nga interest mao ang atong kaluwasan nga dayon. Busa mga minahal ko mga isun sa Ginoo, dawaton ba nato ang hagit ni San Juan nga magbubunyag. Bahala mo kung dawaton ba ninyo ang Diyos unta maluoy ka natong tanan. Labi na ang magsige lamang yapon panghambog. Amen. Palihog manindog ta. Maghiusa kita karon sa pagpadayat sa atong pagtuo uban sa mga apostoles. Dungan ta. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesus Kristo iya nga nagabugtong Ginoo nato.
Magipanampun sa lalang sa Espiritu Santo. Ianak ni Maria nga Birhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o giluo, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, magagagahon sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasaylohan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Si San Juan magbubunyag, nagmantala, na ang tanang katawhan makakita sa kaluwasan sa Diyos. Pusa masaligon kitang mag-ampo alang sa mga panginahanglan sa tanang mga anak sa Diyos. Sa matag pangmuyo, mutubag ta. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang simbahang katoliko magmaputli o mawalay buling diha sa tanan niyang mga sakop. Mag-ampo kita sa Ginoo. Din Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga sila nga namunuan sa atong nasod, kanunay mo patuman sa mga balaudnon nga makaayo alang sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalapuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Chol Chevalier, Pari, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga nangamatay na. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluwasan, patalinghugi kami. O makagagahom, ug maluluyon nga Diyos, alang kanimo ang tanan butang mahimo. Hatagig katumanan ang amo mga gipangandoy o gilauman, kay masaligon kaming nangamuyo kanimo, pinagi sa maong Kristo, among Ginoo. Amen. Ato karon damo ng atong mga halad.